Gipahibaw sa Department of Health sa Central Visayas nga gisusi karon kining duha ka mutation of concern nga nakita sa mga samples gikan sa Subo nga gipadala sa Philippine Genomics Center. Ang report ni Femari Dumabo. Gitugan ni DOH-7 Chief Pathologist Dr. Mary Jean Loreche nga wa may nakita nga nataptan sa UK variant sa unang batch sa mga samples nga gipadala sa Philippine Genomics Center kon PGC. Apan, 37 niini ang nakitaan og duha ka klase sa mutation nga mao karon ang gitawag nila nga variant of concern. Gitawag kini og E484K og N501Y. Out of 50, there were 37 samples, an equivalent of 78% that had two mutations of concern. And out of this, again, 29 out of 50, meaning 58%, had a co-occurrence of the two mutations. So, these are now what we call a variant under investigation. Ang DOH-7 ipadala og 70 ka mga samples gikan dinhi sa Subo sukad sa Enero 30 ngadto sa Pebrero 2. Apan 59 bilang niini ang nakapasar sa kriteria alang sa testing. 44 niini gikan sa Dakbayan sa Subo, ang uban gikan sa Mandaue City, Lapu-Lapu City ug probinsya sa Subo. Gisubay karon kun bag-ong variant ba ang duha ka mutation. Apan giklaro ni Loreche nga dili angay magpanik ang publiko. Iyang giduga nga posibleng duna nagyoy kaugalingong variant sa Subo nga wa nagikan sa laing nasud. I have already been priming you that it is very possible that we have our own, no? Hindi lang galing sa ibang bansa, or maybe it's a mixture of sorts, no? We would like to remind that there is no cause for panic on this because first, we have been able to isolate and contact trace these individuals. Ato lusab sa press briefing ganihang buntag, gitugan ni Chief Implementer sa Interagency Visayas, General Mel Feliciano, nga doon nagyoy pagtaas sa positivity rate, ilabi na sa Cebu City. At the average for the week, we are having 170 cases daily. Or the city continues to open all economic activities. That's why it's one of the factors is attributed to the continuous open economy. Giklaro sabi Dr. Loreche nga 89.9% hinuon sa 2,668 ka COVID-19 cases sa Dakbayan sa Subo asymptomatic. Kasamtangang 124 lang niini ang mild cases, 93 ang moderate, 44 ang severe ug 8 ang critically ill. Uban ni Clans Gabotin. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.